Tambukas kanding ni Roger mga idol oy. Amoy palang ulam na. Sus, do talamia oh. Taho no, lamia tong kanding nga mga idol oy. Oy mga idol, tara. 1, 2. Oh. Lah, tara. Lampu yung mga idol oh. Oh, tara. Dapa. Sus, tara, Dota eh. Astaga, lagi zone pulsa. Kam na oy. Kade. Dota. Ano kasam ka napita na? Ano? Babawan. Grabe eh. Agi bang zone pulsa. Tadi Dota lala. Tapos pulsa dia brad. So, biha no? Long dai. Sige ba ko ang lulong? Long, sige long. Sige. Kasa. Aman. Hai man. Hai mo napita. Ha mo napita long. Wa long. Dai wa. Anga. Ipita ni ba? Woi macai, saya tirada na to dia. Woi tirada ron. Mengurakul ta? Ato ta ko. Ato ta sa Pirando, ato ta mengurakul itu kay sus nindota sa mga kuan ito, yang libo nito, apagid suot pa ba? O pero maglikay lang ta kadto kay na ako ni banakon ko no, ingon sila. Okay ran yun ay banakon nito? Lokon. Lokon eh. Ya, medyo layo man nga to. Hinay lang tayo, di lang kita palabi ko. Kaya magkurakol ito, tambok. Tambok yung magkurakol ito, tambok. Ato ta. Tara. Okay kayo. Huwag mga boss idol, ato na ta. Sus, pusakay na tayo atong gamahanang motorsiklo mga idol. Sus, kapiha. Excited na kayo ng atong tropa oh. Sus, condition kayo, gagamay-gamay rin mga idol. Pero grabe ni mga kurakol. Mo ni sa Goliath Heights. Oh, sa wala pa makaari dire. Goliath Heights, Kadulawan, Minglanilla, Cebu. Mao ni laganan sa mga single, mga double, or mga pasinggol-singgol lang aso. Ari mo dire. Huwag katong ganahan makauya, bala dadanan yung iyong chicks dire. Para makadiskarte mong maayo mga idol ba? Daghang kananan dire mga idol. Sus, nindota sa lugar mga idol oh. Labi nagmahapon mga idol, hantod gabi mga idol. Stang nindota dire mga idol oy. Huwag tang yung problema ba? Wala ni pulta oy, wala ni pulta dire napita. Ari mo kitang Philippines oh. Nanawar ko din yung mga idol kung sa ka overlooking dire napita. Dili mo ko kwarta ni idol nga mag-promote ko ani, pero ganahan ko nga malingaw mo. Malingaw mo oy. Sus, kanindot ana mga idol oh. Ari mo dire maglaglag, walay pulta. Oh, way mangayo ninyo pulta mga idol. Ang inyuhan lang effort para sa inyuhang uy abonon or inyong hinigugma. Parang nasa mo'y banding-banding time ba? O, diba? Op. Agoy, hapit yun mga idol. Pero joke lang. It's a prank. Uy, abot ka manitag San Fernando mga idol. Mga ni padong sa Mexico mga idol. Sa dili patabakabot sa Mexico mga idol. Diha sa may tabyunan dapit mga idol. Na eskina diha. O, pasakat ha. Amuan ang lugar mga idol. Sidang nindo. Mga idol, dakan kay kurakol dito. Wala magay mga kurakol dito. Wag napulaan sila mga idol bang. Ilang ganahan ito kanon. Kanang karne. Uy, karne. Uy, ingon sila mga idol. Dili ko nung kumplito ang kinabuhi kung walay. Karne! Anga, oy. In 1, 2, 3. Abot at sa tuyotang natauhan mga idol. Sus, padong at tamang uhaw kurakol. Adre mga idol, magkupuhupo. Adre yun lah. Narabay balay dre lang ng Roger ba. Uy, ayo diyan oy. Ayo. Nami dre nasag. Mga ame og manginhas. Ngita mi konsumo dire. Ngita mi konsumo ba? Kaladil rin ba ba? Bernan. Nginhas ba? Habi dire. Me. Tambukas kanding ni Roger mga idol oy. Amoy palang ulam na. Sus, do talamia oh. Taho no, lamia tong kanding nga mga idol oy. Pino? Sus, dara kinaso no, mga idol. Sudan. Gana dere ha. Oh, sud. Okay. One down. Ay mga idol, dara. 1,
dos. Oh. Lah, tara. Lampu yung mga idol, oh. Oh, tara. Dapa. Sus, narandota, eh. Dagan kayo. Ay, kumpiyansa dia. Ay, kumpiyansa. Tara. Sus, taghana mga idol, oh. Namin diri sa kong yutang na tawahan. Sa San Fernando ba? Taghana, oh. Tara. No. Tara, sus. Sudan na, sudan. Sudang Malabo. Woohoo. Woohoo. Tara mga idol. Aragay. Ops, apa? Sudan, kinason sa mama ba? Lah, tara dong, oh. Idong. Nagana dong. Oh, nangapot. Tere, kamakabot kau, kamakabot. Li. Minduta mga idol. Tara mga idol. Tere, kanan. Atnan. Tara, tapok na. Gana na, eh. Woohoo. Sus, tara. Oh, naubusan na mga dahon. Tara, luyo. Sus, borang na maupo raw og chikos. Sigayo. Kuasa reo. Ye. Mga chili is, borang chili is. Apa na diha? Tara. Sus, na mga idol. Pagkanindota. Tara. Apa diri? Kagay diri dulu. Kagay na mangpong. Nahuli ka. Ano lang? Oh, kadako. Pa. Oops. Yan. So, nandito pa si baba, oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Dalawang piraso. Ito. Ano ka? Oh? Idol. Isiluanan. Nangamang na, no? Nawa. Ara. Pat kabuk. Tuloy usa. Tunok ko. Bebe, guliti. Kuy kuha. Wala, buhok mo. Tanduta. Oh, tura. Daghan ni. Sudan. Sudang Malabo. Lindo to ni vitamins mga idol. Vitamins. Hina na to kay manchilis maning gitaputan mga idol. Sangit atong kuan. Unod. Pasar daan kay ikyasan ni. Ikyasan ni ba? Okay. Nay. Odra. Ay do. Tulong. Mura rang mo po tambis mga idol, oh. Mura rang tambis. Kali na kayo, daghan kayo kuha. Bye. Oops. Yay. Buhay mo ni. Yay, tagot. Ay na lang. Ay na lang to kuha, kaya lisod kayo. Okay. Nadir 2 pieces of lamian nga kurakul. Okay. Hidagan diri. Dara. Dara. Terus imuha sa namat. Basta magkugi lang. Lagi masudaan. Mga idol. Hop. Sa babaw. May doon babaw.
Ano adol? Tara. Kangil-ngiga ni. Sus, tara man. Dong. Sudah na. Ay, kipiansa dia. Ay, kipiansa dia. Kaya na ibanakon dia. Ibanakon dia. Ha? Nakainom ka kulapo. Ay, beli mana? I wanna tell you one more thing. Sus, nara na sad. I want you to tell me how you Apa? I see Nga kinasundol. Ay, dagkan diri. Jangan dia, Brad. Pino. Astaga. Lagi zon pulsa. Ano eh? Kade? Ito. Tanong kasam ka napita na. you gonna represent Pino. Babawan Grabe eh. No? Ay, pang zon pulsa. Ito talala. Tapos pulsa dia, Brad. So, biha no? Kung sa kwarta pa na, Brad. Milenaryo. Brad, kwartahan na ka. Oo. Alam mo yung pagkain mong pulo. Ha? Para pamurang. Nag-isi mo na, sakit ka? Mamura. Sige lang, basta magkakaon ng tao kuhan kining Kurakol Herns. Ngutang indota na, brother. Ha? Kita taglain. Aman. Ay, dako niya? O, tro, dako kayo tinuro mga idol, oh. feel them Baboy. Ata. let the people rise Tagak. Okay, dara. Dako. electricity Dako kag itlog. when you step backward Ah. two steps Naarday mo diri ha. three steps when you wanna scan Oops. me four steps with your flags in the air I wanna Mga idol. your favorite song wanna sing it all you have to do Oh, ha. is sing along I wanna play your favorite song I wanna spin it all Dagan gyapon, Brad. Kana na eh. Dagana na kuha mo mga idol, oh. Sus, ipanaw na bulo sa ni Inko ko ano eh. Inko pisot. Kailan ka Inko pisot, Brad? Migo kulapo. Dari ano? Gano, dapat bulsa, oh. Sus, all you have to grabe eh. Bro, galakan siya, Brad. Ha? I'm gonna play Mahalin na tipa ka na. Ay, sus, ma'am. gonna spin it Oh, basi mo na yung madatuan na to ba? Madato ni Tana day. Di ba? Oh, grabe ha, no? Panuksok lang ha. Wala na. Ay, grabe, sudan. Woohoo! Ano, kuha mo lang ay? Oh? Sus! I want you to Kabit-bit gid long. see how you feel Diyo tra kayo long. I see Huma. in the Huma. Indot na kao niyo. Ha? electricity Tama ite. Sabi ko, ha? Nagakuha? Oh. Dawan-uwan ka ni. Oo. Bakit hope ka lang ton? Suul ka karton long. Long day. Sige ba ko ang lulong? Long. Sige long. Sige. Kasa. Aman. Hay man. all you have Hay man napita. to do is sing along Ha man napita long. Wa long. Ay wa. Anga. Ipitan ni ba? Ha, giihaw na ninyo. Kurakol ba giihaw na? Ay man. Lutaw na? Sus dara mga idol, oh. Lutaw na gyud. Sus! Porti ra bang sutsuot mo libo na. Porti ra bang sutsuot libo. Lamia na eh. Tuwaon to na daw. Tuwaon ba? Oh, ay lang siguro kini mga anuban. Pero lami nagsabaw doon kay laputay ba? Vitamins kay ba no? O bang kuha? Grabe. Sigaha na dong eh. Mikos sa sadon sa. Birthday na Hernan. Birthday Hernan eh. Lapay kay kwadro tinairon. Oo. Sana man ang pagkana. So grabe ha, oy, bura magsikining bura magagwits dong kanang kana bang tigluto o kuan ba? Ungo.
Sus, nagabian gig mikos-mikos ba? Ha? Gabian. Sloyas mga akong mga pinaliw. Sus. Mana daw? Mikos-mikos uno na. Sus, kumbira na sad. favorite song. Gonna spin it all night long. All you have to do is sing. Mikos na sa niron. Gonna play your favorite song. Gonna spin it all night long. Lah, grabe ang kusiniro. Mau lagi apa ni kusiniro atong kusiniro to niage? Biha oh. Ama lolong. Long. Ikaw ni long. Grabe. Sus piti-piti na age oh. Tell me how Kuraks ba kuraks? Apa na paugahon bra. Biha no na de kay sister day. Biha no. Excited na kayo sila oh. Sunog ba? gonna represent you and me. Three, Star na sad. power of the Trinity. Oh, when we sing all together now. Favorite song. Gonna sing it all night long. Because asad kaposes. Along Oh, grabe. Tara. Oh, panghinaw mo kay kung saan hinikapan ninyo taon. Oh, panghinaw. Panghinaw. Kasi kadelikado kung saan hinikapan na. Loh. Tara. Oh, daplin. Sus, tara. Tara na. Sus. Oh, kita na mong giatong sa San Fernando mga idol. Bro. Loh. Tang di Dota. Naninood ang kuanon. Ang Gi. Tara. four steps with Way gipili dah. Tara. Pa. Sus. Tara. Punya ka mengaji sa ta. Ngaji mo parang dimurot. Mengaji sa ta. Tara. Sus tara, mikos asad. Tara. Way gipili babata og makuan. Kinsa may nag-chip ko kani? Ikaw daw? Yes, I am. Grabe oh. whoa. Grabe. Mga nanguhuli minum. So tadi sino mo? Ako Jerome, ako siya kapanin. Wa ka pa na limaho. Magaling, nakabot ako. Wa ka pa limaho yung kita. Dahil sila, linggo lang na lang. Kinsa man ubang kamot nga. Ano problem na kamot na? Usa ka kamot kami ito na. I was gonna tell you one Biha. thing. Yeah. I want you to Diri na, dai. how you feel. Dai pa. I see. Hush, nagriha niya ikaw na. Dai pa, dai na kan. Yeah. Liit ka na. It's what we'll be if we represent you and me. Three is the power of Dai pa. Trinity. Oh, when we sing all together. Hush, Dota. All you have to do is sing along. Bili ka kanon. All you have to do is how we getting too loud and clear. Ugma na to. In the valley, Ugma buntag ka. Kaon ta ugma buntag. Gabi pa makundote. let the people rise. Yeah. Oh, na, way kompetensya. One step forward, two step back.
good. 2 steps when we get on the dance floor. 3 steps when you wanna skank with me. 4 steps with your Way gipili way gipili. Baik laki, kaon. Batang tiguang. Kaon. All you have to do is Oh, happy birthday day. Happy birthday ni. Imat. Oh, Uy, hala, may nakuwangan. Gipahugan ng kawali, doloy. Anga, oy. dara. Ano? Ka. Basta ka ha? favorite songs. Gonna spin it all night long. All you have to do is sing Okay, Bira. Singaw pa mabulot. Uy, ayaw ito na palabi ang kahain daw dong. Oy, ang kawali, mabuslot na. Sa pagitas na giyani ron, anga ni, oy. Nga, oy.